Sa nagpadayong kampanya karon sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 7, inahan og ang iyang anak na si Kop human ilabi na sa illegal nga drugas. Pasado alas 7 kagabi, Agosto 15, may pahigayon ang PDEA Cebu Provincial Office uban sa PDEA 7 Regional Special Enforcement Team, CCPO Station 1 ug Joint Task Group Cebu 3 ID Philippine Army. Striker may pahigayon og bypass operation sa sitio Taytayan, Barangay Buhisan, Dakbayan sa Sugbo. Misangpot kini sa pagkasikop sa suspitsado nga naa sa PNP or PDEA PNP Regional Target List ug sa iyang inahan. Gilang dinakpan nga si Sci-Fi Castaño, 29 anyos. White trabaho ang iyang inahan nga si Jade Castaño, 47 anyos, balot vendor. Nasakmit gikan sa posisyon ang pito ka pakiti sa giduhang shabu nga nagkantidad og 81,600 pesos. Bypass money ug usa ka smartphone. Milongtad sulod sa tulo ka semana ang pagpaniid sa suspect nga giingong makabaligya og napo ngadto sa 25 gramos sa shabu matag semana. Kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa mga dinakpan.